Balik na sad mi. Bitaw talagsa na yung ga-vlog karon guys. Kana raw nga laglaag lang. Feels like years na ba? Murag years na mi wala ka vlog pa pero pila pa dito ka months pa day. Murag nabaguhan mi nga di na mi ga-vlog pero okay ra para at least bilis mo ba. Unya manglag mi karon kay day off niyo permanente siya straight to work. Kayad pa mo. Kayod pa more. Para sa ekonomiya. Lag mi karon sa Nashville, okay? Na makuan man karon Oktoberfest. So kumusta na mga palanglang? 5 hours na akong tulog for 5 hours. 5 hours. Try niya akong utok. Tapos, ato kami mukhaan sa siguro may sa restaurant ko sa Nashville. Sa Nashville area gyapon ng restaurant. Buha na ako. Mga on me. And then, after na mo kami dito sa Oktoberfest. Kay para hindi namin mag-street to. Hindi na dupli. Basta na mo guys. It's been a while. Musta na mo guys? Gimingaw na mi sa inyo pero okay lang. Saon taman nga talagsa na mi ga vlog. Kay laman pud kay mi vlog good nara swan nas balay. Balik ra so talagsa na mi ga vlog. Kaya hara mi mag-vlog kung kuan na lang yun. Kaya manglaag ra. So, mga to guys, sunyara mo, ipakita mo na mo kung saan na dito sa Nashville, sa Oktoberfest. Yan na guys. Bye! Hi, 6 later. Ay, ka nice. Whoa. Uy, pantay kay init daw. Babay ko. Ang nilo mo guys. Magkuhan ka diri, magpili ka diri yung sa imong gusto. Palit pa tayo paon. Tapos di alutuon. Lutuon ya. Appetizer na mo guys. Appetizer pa na siya. Nagluto na siya guys. Marami siya sulod. Nagluto siya guys. Muna yung pang sargol. Pechay. Seafood. Chinese pechay. Grabe. Naliman na mo mga appetizer. Guys, muna na nabili sa akong kuan. Na crab suban pa. Tapos yun sa panawrong na sa baw. Niya, napakilag na sudan nga nabili. Hindi na mo kaya. Itugo na lang ito. Tugo na lang na siya. Sa hubay si kay. Busog kay ko. Grabe ka busog.
Dito kami nag-parking guys sa Kroger. I told you. Ambil si Arpo dito. Ha? Tapos, Still get to play me out. hey, Good work. You gave me good work. guys, wala kanta na. Wala kanta. Pusti man siya. Ako, mo inom. Dito, grabe tao. Oh. Hi guys, dami din sa Oktoberfest. Pamilingaw ni Yots.